Skandal. Ta. Let's go, dive! What's up, Lord? Ang ina ko, Lord. Asa yung aso na ubang, Lord. Time check. 12. One. One. Lagi tubig lagi ron inon ring dagat di ba? Okay, pamatay ka guna. Hindi mo kang inom, mga dagat yun. Basta dili lang kay Kuan, sobra. Ilom jalo eh. Hapon na siya scientist mo. Because the carbon is cannot be to. So, dahil mo mo dahil? Uy, namatay. Inom. Nainom yun. Shall we start? Tara! Bulin na, boy. Para, bulin na. Samit ako bunidro dito. Langsung bugat ka ni. Sulog tao guys, ay na lang. Sulog kay panahon. Ingon mo, giplano ninyo. Nginas. Dapat hunas. Wala nino manginhas good. Di para daw mausay, para pud malahi. Taubas. Ano man daw si Kuan, para daw malahi. Sige, balay-balay sa daw ta, balay-balay. Awaw. Awara. Oh, awa. Oh, sa puto isa oh. Itok lang, putang ina. Busing. Asa man tong founder ani? Pangutan to na to. Be ngayon nung Mayor. Tayo sa naman eh. Anyari. Asa naman yung plano ni? Ito na kaya nakunda. Ito na nakunda ka na Kuan. Gatang. Langoy niya awards. Dito ayan eh. Liguna yung gigimo ni Mayor oy. Mayor, thank you sa Chanila sa mga sponsor niyo. Ay, oh, sige. Asa na sinilas? Sinilas. Raya. Bagtik ko kayo. Gani. Salamat niya. Di ko ako gimo na. Yan na ka-power ang Mayor. Ah, power. Bibiway malaboy. Bilbil bugo yawa. Hello. Ayan na, boss. Ayan na, boss. Ano siya nga, gusto daw siya manginas nga dili mabasa. Nagkamat na. Ganun siya malibang, away tayo mo. Gusto mabusog, gawin kanon. Sabot anak, Yul? Bugo! Gisa mo gusto mo rin siya. Wala. Ala. Pakita. Sabawan. Kanon na styro. Sinabaw. Kanon na ron. Ah, pag-istoy. Olyokan na si Stoy. Di mo na ugaw. Kanon. Ganon mo. Ito, dami. Ano? Onya. Sigurado ba nyo ka makakuha? Sigurado namin ka makakuha kang isa. Huwag pag-iwat ni Wisto yung maon. Unggoy. Ala. Ah, gidas TV pag unggoy das TV. Uy, mamatay pa lang ko. Okay na. Huwag yung pambakon ka niya kaya gusto yung matay ka. Dodong, ako rin hindi hospital sa Dodong siyang das may palit. Makuha mo daron. Bunyagan, Rico. Ayun, bunyagan na lagi na. Gusto mo. Kanya pangunas alas 6 gabi. Ay, tawaloy. Ay, alas 6. Gaya man na si Stoy God. Gaya, gawin lang. Pag kita na tao tong siya pa si Birdo to. Hotel. Kita ako naman to.
Ako pagkalo mo yung tago. Ato ako mangita og lubot. Dili na kumta diri oh. Uy, mana ni Bernardo. Kung makita kong lubot, mamili lang po. Gana ang lubot ang gusto. Gana ba? Wow. Lubot sa rakon daw ah. No, nilang tabilog. Na, puto lang charger. Ayun na kay. Wala nag-survey ka kitang charger sa kuan. Sa balay ni taga tabi-tabi, no? Para malahi. Para po malahi ba? Para malahi. Malay ang binyo mo. Ay, binyo ko gano. Ay, struggle ba nga pagkatabi? May sila nga, hustle ba, hustle hard. Ay, gusto ba po shuttle ron? Ito, akaw. Makawan, hindot. Oo, no? Dari, shuttle ni mo dari ah. Wala ka, zero ka. Matay kag may oras. Buwang na nindot chat na sa payag, dapat natawag yung katungkan. Pulutan pa dyan. Naman. Bakaw. Ay, pagkatay-gatay. Words. Salig lang lagi. Salig lang. Oh! Nasa Diyos ang awa. Sa tao ang yawa. Ngayon dito, wala kay gana. Wala bin. Umatang sugot ta. Tata mo. Munta ta magong tanaw-tanaw. Kuha tata. Pagitay man pa ako, gitay man. Gitay man lagi. Gatay man dito ko Gitay man si Bitok day. Abi na Ano saan niya i-release? Abi na gusto may standby rin eh. Ate ka plano day. Dahil sa plano. Rin si Maro. Kan ako ba asa yung isda ron? Isda itong ka Ano dapat yun ano? Isda kasan. Isda anda kay mga nang bugal-bugal. Mas kamaro. Ayaw mo agi rin ako. Halo-halo niya. Halo-halo. Luminati ba ako? Bali lang. Bugo lang alam natin. Ayaw mo luminatai mo. Bugo na po daw yun. Bugulati na, bugulati. Bugo na po daw yun. Gamay lang, gamay lang. Dah, patay na luwang bil-bil oh. Kubyul. The bulbog shit. Halo-halo. Uyawan na bulbog ko. May gulamay ba? Kuya, ang bulbo ko. Ano yung kuya niyo? Mo na siya sige mag. Tata. Let's go dive. Walo-walo dito. Anak ko na nito kauban adlok nagwalo-walo. Oh, grabe. Pataob pa gali. Mas na daw. Yo, what's up guys? Dali na mo ta. Atare tuyay. Mugo daw ka biyo. Nagkuhan na bando, kinasun. Nasol? Ako isa, one down. Ay. Wala may nakuha. Magpat na lang yung kamunggay. Gabi. Tuhod lang ko daw ang gilakaw ganyan. Tegal yung kulwalo.